magampo kita. Kagaho magtunhay nga Dios gihatag namo ang mga tao sa mga tao sa Jesucristo ang manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Ito man niya ang imong pagbuot pinagi sa pagpakatao, pagpakamatay dito sa krus. Kumuha kami nga imong nga saksi at ubangan sa mga tao pinagi sa pagsunod sa iyang paningingnan. Nahimunta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Pinagi sa Ginoong Jesucristo imong anak nga buhig hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod ang mamati sa pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo ako mudasig niadtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoong akong salabutan, ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, niadtong buot mo hampak kanako, ug ang akong aping, ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal, ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, og nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ngano'y mo akong ibigan. Diyos ko, ngano'y mo akong ibigan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nagyamit kan ako. Nagbugal-bugal sila kanako silang mga ngabi, naglingu-lingu sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwas sa siya kaniya. Palingkawas sa siya kung naigugma siya kaniya. Diyos ko, ngano'y imo akong ibigan. Agang mga irong naglibot ka na ako, itabangan ako sa kapanon sa mga dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamo o mga tiin. Makahihap ako sa tanan kong mga kapukugan. Diyos ko, ngano'y imo akong ibigan. Ilang gipanagbahin na lang kanila ang akong mga sapu. Ug sa akong bisti,
nagripa sila. Apan ikaw, Ginoo, ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko dali sa pagtabang ka nako. Isangya ko ang imong ngalan ngadto sa ako kaigsuhunan sa taliwala sa katalingban, daygon ko ikaw. Kamu nga madlokon sa Ginoo, dayganin niyo siya. Kamong tanang mga kaliwat niya ko, imaya siya. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus, nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghunahuna, pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanangalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Si Kristo na imong masinugtanon alang kanato, hangtod sa kamatayon. Iha sa pagpakamatay dito sa krus. Musa, himaya siya sa Diyos ngadto sa kaligtasan. Ug iatagan siya usa ka ngalan, nalabaw sa tanang mga ngalan. Ang pasyon sa atong Ginoong Jesucristo sumala ni San Mateo. Si Ngayon, Jesus nagtindog atubangan sa gobernador, ug ipangutana siya sa gobernador. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo,
Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa, niingon si Pilato kaniya. Wala ka ba makadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo? Apan, wala mo tubag si Jesus, bisag usa ka pulong. Busa natingala pag-ayo ang gobernador. Matagpas ko sa mga Hudiyo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barabas. Sa nagkatigog na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila. Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas? Kay nasayod siya pag-ayo, nga ilang gitugyan sa Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag mensahe ang iyang asawa nga nag-ingon. Ayaw paghilabti ka ng tawhana nga walay sala. Kay kagabii, pinaagi sa damgo, nasamok ako pag-ayo tungod kaniya. Ang mga tao, gidani sa kadagkuan sa mga hari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barabas o ipapatay si Jesus. Apan, nangutana ang gobernador kanila. Kinsa man nining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Nan, unsa may akong buhaton kang Jesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansa sa krus! Apan si Pilato nangutana. Unsa may iyang sala? Unya sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansa sa krus! Sa pagkakita ni Pilato, nga wala siya'y mahimo, ug hayan mahitabo ang kagubot, mikuha siyag tubig, ug nanghunaw at tubangan sa mga tao, ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon nining tawhana. Inyo kining gusto. Unya, ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami, ug among mga anak, maudat ugi sa silo sa pagpatay kaniya. Unya, gibuhian ni Pilato si Barabas, ug si Jesus gipalatas niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador, ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila siya sa iyang bisti, ug gisunuban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo sila kuruna gikan sa mga sangang tunukon, ug gipahaom nila kini sa iyang ulo, ug gipabitbit nila siya bugang sa iyang tuong kamot. Unya nangluhod sila sa iyang atubangan, ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo! Unya, giludan nila siya. O gikuha nila ang bugang, o gibunal sa iyang ulo. Humanila siya bugal-bugali, siya ilang gihukasan sa bisting dagtong pula, o gisuluban sa iyang kaugulingong bisti, ug unya, gidala sa gawas, aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene, ug gipugos nila siya sa pagpasan sa krus ni Jesus. Unya nihabot sila sa usa ka dapit
nga ginganla Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa Calavera. Didto, ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya moinom niini. Unya gilansang nila siya sa krus, o gibahin-bahin nila ang iyang sapot, pinaagi gripa. Kumani ana, nang lingkod sila, ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo, gibutang nila ang karatula sa sumbong batok kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa mga krus ang duha katulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay, nagyango-yango sa ilang ulo ug gibiay-biay nila sa Jesus. Sila miingon, Ikaw ba katumuguba sa templo? Ug mutukod nini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwas sa ang imong kaugalingon, kanaog sa krus. gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, Giluwas niya ang uban. Apan dili siya makaluwas siyang kaugalingon. Dili ba siya ang hari sa Israel? Kung manaog siya karon sa krus, mutuo kita kaniya. Misalig siya sa Dios ug miingon nga siya anak sa Dios. Ambi, tanawon ta kung ang Dios muluwas ba kaniya karon. bisan gani ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, ni biay-biay usab. Sa pagkaudto, mitakyop sa tibok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagka-alas 3, mituwaw si Jesus. Elay, Elay, lema sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Ang ubang mga tao nga nagbarog dito, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha, usa kanila midagan ug mikuhag ispungha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug itaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Jesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw una, tanawon ta kung muanhi ba si Elias, aron pagluwas kaniya. unya si Jesus misinggit na usab o namatay. Mangluhod ang tanan. Manindog. Unya ang tabil sa templo, nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos, ug natay-og ang yuta. Nangapikas ang mga bato, ang mga lubnganan nangaabli. Ug daghang balaang tao ang nangabanhaw. Nanggula sila sa ilang ngupnganan, ug tapos mabanhaw sa Jesus, miadto sila sa balaang syudad. Ug didto nakitaan sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang mga sundalo nga kuyog niya sa pagbantay kang Jesus, nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nalisang sila pag-ayo o niingon. Siya gayon ang anak Sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. ay kung ikaw, O Kristo. Ang lingkod. Maigsuon, karong adlaw nagsugod na ang Semana Santa.
lain-lain manig date no sa sunod tuig pahibawon ta mo sayo-sayo unsa karon March 29 sa sunod tuig sayo-sayo no March 21 ang Palm Sunday mo ni ang pagsugod sa Semana Santa ang Domingo sa Bendita sa Lukay. Ganina nag-blessing ta dito. Simbolo ka na sa kadaugan ni Jesus ang pagsulod niya dito sa templo. Naminaw mo? Okay. So kadaugan ka na niya dili na para ungo ha. Wan magpa-blessing para ungo. So para ungo dili na panghadlok sa ungo ha. So mo na no tuyo na to na simbolo niya kana pod gamiton pa na sa sunod tuig malaya naman na sunugon na siya sa Martes sa dili pa ang sani ang Ash Wednesday. I think February 10 man so next year no. Sayo ang Ash Wednesday so February 9 sunugon na siya katong mga malaya na no nga sani Lukay. Taas kayo ang ebanghelyo. Mubo pa kini among gigamit karon. Samot na tong long form. Likramo na sa mo sakit yung tuhod. Mubo lang ang pamalandong kay taas mo ebanghelyo. Daghan ta makatunan di una mo na no ang iyang kadaugan pagsulod sa Jerusalem. Katong mga tao nga na dito sa naman ta introductory gospel dito nga gidaig gyud siya no Usana in the highest no gidaig siya nga kuan hari nga na pero karon pod mora po ni mga tawhana nga nagdaot tanawara sila nagdaig nya sila ra pod karon moy ilansang sa cross usahay magbantay ta ning mga tao nga ani no may kay mo daig na to na maura po mo patay no ang Ginoo naka-experience ni ani no kuyaw sa din no may kay mo daig sa ilang pagdaig di ay wala ito kanang false pagdaig dili tinuod nga pagdaig kay karon sila ra pod ang nagdaot kaniya maigsoon inaton ta di ta para sa mga tao sa ebanghelyo nga sa iyahay daig-daig lang ni human kita ra po'y mudaot no inaton ta kanunay ta faithful ta sa Ginoo sa sayon sa ayahay o sa kalisod labi na karong panahon na lisod kayong panahon di ba wa mo maglisod kisa may wa maglisod be ha kitang tanan no ako ra wa maglisod kitang tanan no mahal na kay gasolina mahal ng krudo gani napay kuyawan pa ta istorya nga putob na lang kuno Abril na makabayo na lang kay tani no usahay makaingon ta nga ora man tagibiyaan sa Dios no gani ang Ginoo nang iskot karon Dios ko nganong gibiyaan mo ako pero dili man na yung original nga pulong kana sa salmista I think si King David son kay naman na sa salmo so wa pa sa matao isulti pero nganong isulti man niya gibiyaan magud sa siyang amahan gani wa sa maingon amahan ko yang gigamit Dios ko simbolo lang ni wala sa ingon gibiyaan sa siyang amahan kundi iyaning represent sa mga tao nga reklamo nga to sa Dios kita ba say anak puta no kung ayahay kita di kita mangutana Dios ko nganong bulahan man ko o adto ko dungog ana pero makalisod na kay Dios ko di ba nindot kining awayon ang Ginoo ngano man kay di man mo tubag awaya imong asawa imong bana Dios bagan ka una ganahan kita mo reklamo sa Ginoo ang Ginoo gipasanginlan nato tanan nasakit nganong gitagaan magsakit ang bana o sa drive sa kusukay na mo inom kusukay na mo kaog karne nga ana pasanginlan gyud tanan ang Ginoo karon na pod ngano man hitabo karon gubat pagbuot ba din is Ginoo dili man pagbuot sa Ginoo Iran man sa o sa Israel na apel pod ang Amerika pero kitang tanan apiktaran gyud gibiyaan mata sa Ginoo pagbuot ba ni sa Ginoo dili pagbuot ni sa tao kani awhag ni Pope Leo XIV no nga daw padayon gapon ang dialogue na kay pait kayo kitang tanan apiktaran gyud murabag sama nga gibiyaan ta sa Dios pero sa tinuod ang Dios na kanunay no mo respetar man siya sa freedom sa tao
Di man siya mo control. Kaya kung mo control sa freedom sa tao, mura nagrobot. Wa man tayo mo agrobot. Aduna man tayo kagawasan. Muna aduna po'y umban nga ang kagawasan gamiton sa dautan. No? Ano man na pugngis Ginoo? Ay iya maghihatag nga freedom. No? Kaya wa man tayo himuang nga robot. Pero ang Dios padayon gapon nato. Ni uban nato. Usay wa lang ta kabantay. Usay reklamo lang ta perme. No? So mga igsoon, pinumduman ta nga kanunay ang Dios uban kanato. Wala siya mo biya. Siguro kita mo inibiya niya. Usay may kita sa daig. Usay maura pod reklamo. No? Sama sa mga tao sa ebanghelyo, sa introductory, may kay ni daig. Ya karon sila ra pod ang nidaot. Sila ra pod nagbihay-bihay, sila ra pod ni siyagit ilansang siya sa cross. Sinauto ta dili tay ngwana ba balimbing ba, no? O dili makanunayon gyud ta. Bisan sa kalisod, ayahay, padayon, ayahay o kalisod, padayon ta, no? Ang Dios wala mo biya kanato sa kasagaran, kita mo hinibiya sa Dios. Tinuod, tinuod. No? So muna nga padayon ta sa atong kapit kaniya, no? Pagtuo kaniya, paglaom, pahigugma. Labi na kaning panahon karon, no? Lisod jud kayo, kitang tanan, napiktaran jud ani. So padayon ta paglaom gapon, no? Pagtuo sa Dios. Naigsoon, tapuson ako sa usa ka istorya atong tao nga kadungog naman tani tanan, no? Nga sa footprints in the sun, di ba? Kadungog mo na ang ayahay pa siya na foot, di ba? Sa baybayon na iglakaw na tunob, no? Ayahay pa siya na ang tunob sa Ginoo o napong tunob niya, no? Footprints. Pagtanaw niya nga nakalisod na siya, usa na lang ka set of footprints, no? Mo to nireklamo siya sa Ginoo. Ginoo, asa de ka? May malakas sa ayahay ko, giubanan ko nimo. Karon nakalisod ko, imo man kong gibiyaan. Ako naman lang footprints. Ingnan sa Ginoo sabad ay, dili man na imo. Ako man na. Gikugos ta ka. Tinindota, no? Gikugos ta sa Ginoo. Bisan sa kalisod, no? So dili ta say sige tag reklamo gibiyaan tas Ginoo, wa di ay. Wa di ingon, wa man siya mauban lakaw na to. Kay gikugos ta sa Ginoo. Mahigsoon, ginauton ta, makita na nato. Ha? Labi na panahon sa kalisod. O ginauton ta, ning Semana Santa, mamalandong ta pag-ayo. Siyang pasyon, kamatayon, pagkabanhaw. No? Nga wala ta biyae sa Dios. Labi na panahon sa kalisod, wala ta biyae, gikugos ta niya. Giubanan yuta niya. Amen? Amen. Manindog. Natuwa ko sa Dios nga mahal makagaon sa mangbubuhat sa langit sa yuta usta na mukhang Jesucristo yung anak nga bugto Ginoo nato. Ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen sa kisugon ni Poncio Pilato. Lansan sa cross na matay o ilubong. Kung sa natay sa katulog ka adlaw na banhaw. Sa kasalangit nga lingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagaon sa ikan ito balik sa paghukom sa mga buhay sa maminatay. Ito ako sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa masanto sa kapasiluan sa masala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampos katawan. Ang atong hari, isulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay o mga singgit sa pagpasidungog, nagawagtang samtang ang mga pulong sa Ebanghelyo, nagasugit kanato sa sugilanon sa iyang kasakit o kamatayon. Ato karon dadon ang atong mga pag-ampo ngadto sa amahan. Pinagi siyang anak nga iyang gitugyan alang kanato uban sa gugma nga dili nato masabot. Moingon kita, Ginoo pamatian ang among pag-ampo. Ginoo pamatian ang among pag-ampo.
alang sa simbahan sa tibuok kalibutan, nga nagasunod sa atong manluluwas sunod ni ining Semana Santa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan sa kanasuran, nga nangita og kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among pag-ampo. Alang sa mga nag-antos sa bisag unsa nga mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga mahinulsulon, mapalandungon ug mapasalamaton sulod ni ining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuuhon nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Ginoo ang Amahan, uban sa malinawon nga kaisog, nagpakamatay ang imong anak alang kanamo. Tagi kami ug bahin sa iyang kusog samtang among iparangat nga kanimo ang among mga pag-ampo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon, pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagaong sanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo, kan sa imong mga kamot, alang sa pagdayag pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusdanan, kung sa tibok niya na santo sa simbahan. Ginoo, ang pagpasakit o pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak. Himon ta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kamera, wala kami mahimo. Ang tinabangan, ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot, unta namo ang imong gugma o kaluoy. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Naasab kanimo. Bayon kasing-kasing. Amon ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ang mata. Santos nga mahal. Tunhay ang kagawam sa nanangay. Matarong yung magpasalamat kami kanimo kanunay sa nanang dapit. Pinagi sa Kristo among Ginoo. Itahan niya ang iyang kinabuhi dito sa krus. Aron hibayran ang masala sa katawhan. Ang kamatayon nakapapas sa among masala. Iyang pagkabanhaw nakabot alang kanamo sa kasantos sa kinabuhi. Busa uban sa panahon sa mga anghel sa langit. Kasangyo kami si Moymaya, diwag silang walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos sa pag-aoman, puno ang langit. O Iyota sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahiglasan. Taygon ang nag-aamig sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahiglasan. Mangluhod, Santos ikaw, Ginoo. Ang tuburan sa nang kasantos ipadalay mo Espiritu o pagsantos mugas. Hindi mo kinalang kanamo, lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagulay umikuha sa ukpan, may pasalamat kanimo.
Ikas, mihatag niningat to siya matinunan og mingon dawata kini imong tanan ug kana kay kini makong lawas nga itugyan alang kani. Ang paagi tapos ang panihapon ni siya sa kalis. Ipasalamat kani mo kusab. Niatag niningat to siya matinunong mingon dawata kini o Panginoong kamatanan di kanini. Ikini mong kalis sa kundugo sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaniyo alang sa mga tao masala mapasaylo wata kini paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanal, si Kristo bumalik na. Paghandom sa kamatayang pagkabanaw ni Kristo ng alad kami kanimo Ama. Ningpan sa kinabuhi kalis sa kaluwasan. Salamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip ngayon mo tubang malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo kayo sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoong imong simbahan sa timog kalibutan. Imo nga mahingpit kami da sa gugma o banilayo among Papa Alberto mo bispo sa namata. Nandumi sa among maison nga nangamatay malao man banaw silang tanan nangamatay diha sa imong kaloy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluwi kaming tanan nimo kami angayan makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose ang bana. Uban sa mga apostoles tanang mga santos katuman sa mga kaubuton, latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga dayo na may kami ang pinagi sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagawang amahan. Diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa tumangos. Mana sa mga langit, pagdaigo ng imong alam, mabot ka ng imong gingharian, matuman ang imong pagluod, inisayo ta ngayon sa langit. Ang kalanwan na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, sa ilo kami, sa among mga sala, ng mga pasaylo kami, sa mga nakasala ka na mo, ay tungod nga mahulog kami sa panulay, tinunualo sa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa nang dautan. Tagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa lamlay sa nang kasamok, santa nagapaabot kami nga malawomon sa pagbalik sa Kristo among manunubos. Ay manang himaya, ang ang himaya, angkod sa kahangturan. So Kristo, nag-ingon kasi mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko din. Akong kalinaw, ihatag ko niya. Ayaw tanawa mo masala kung yung pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kaubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kay Usa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Sa kanimo. Ipakita ta ang pagsunay pagdahit na kaninyo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, pamulong lamang mamaya. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manindog, magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo kuning mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak, naghatag ka namong paglaom, nagligon sa among pagtuo. Ang pagkabanhaw, mahimo unta ka namo, nga makananuyan hangtod sa katapusan. Ang dala unta ka namo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod alang sa Oratio Imperata. Ay kopya, Oratio Imperata, para maka-appeal ang tanan. English lang ha. Oratio Imperata for peace and solidarity with the poor. Heavenly Father, Creator of all, and loving Provider, we come before you in this time of uncertainty and need. As the world faces conflict and rising cost of fuel, we feel the burden upon our daily lives, especially the poor and the vulnerable. Grant patience to those who are struggling, that they may endure their hardships with hope. Grant generosity to those who are in better circumstances, that they may share their blessings with compassion. Grant wisdom to leaders, that they may choose peace over war, dialogue over violence, and the good of all over selfish gain. Teach us to be responsible stewards of your creation, to use resources wisely, to avoid waste, and to care for one another in charity and solidarity. Strengthen our faith in your providence, that even in times of crisis, we may trust that you will not abandon your people. May the Santo Niño guide and protect us, and may Mary, Our Lady of Guadalupe, intercede for us, that peace may reign and hope may endure. Through Christ our Lord. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Di isa manguli ha, tiwason yun no, ang announcement. So manamanta sa second collection, salamat sa tanan nga ni serve. Salamat po sa itong sponsor sa altar decorations, Miss Delia Gorgon. Pahibalo, alang sa kalihukan sa Semana Santa, pamalandong sa pagkasakit, pagpakamatay o pagbanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Alang sa mga detalye sa kalihukan, adunay kopya sa programa nga mamahimo ninyong mangayo sa atong mga asheres o sa opisina sa parokya. Dugang pahibalo, Akademia de San Pedro Calungsod, nagsugod na sa pagpanawat og mga aplikante nga gustong mo-eskwela sa preschool, grade school, junior ug senior high school for school year 2026-2027. Alang sa mga detalye, paliog duawa ang ilang opisina na mahimutang sa Barangay East, Poblacion, City of Naga, Cebu. Mahimo usab ka mong motawag sa ilang contact number 239-2261. Daghang salamat. Manindog. Ang Ginoo managa kaninyo. Duko inyong mga ulo. Ug manalangin kinyo ang Dios nga magagawom sa nang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw, gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong buntag kaniyong tanan. Tapakpakan ang Ginoo ug Mama Mary.